Mayong hapon. Uy, ang kadangas, Ginoo. Manguha mi aning uhot sa kani, manguha mi ani guys. Oh, kani. Kani. Nakauban ako akong sister, oh, magpala mi pala. Magpala-pala para sa bulak. Kay murag nagsugod na po di kawakwak sa bulak. Yam, dadang pala ni Ate Chuna nimo. Oh. Thank you. Okay. Okay, atong kamuton guys. Aron dagang kitag agi kay murag ang akong kundra no, asya pala. Akong pala is kanilang sa hanmut. Labo ni tiro di iya ham. Palit atong kuan. Ay ako ro oy. Palit ko magkaang. Diba? Di practical. Kabaw ba mo sa akong kontra nga nung medyo lupig na siya. Naputol ng gold sa kabulan ka mga kuhot magsuot gold ang kung sa ka rin ayaw nag-apiling ka may rani ka wala ka dako sa bunlod. Wow, dako kayong bunlod oh. Yes, di mo ko kumahadlok ani. Mani sila? Ilang kalisang ani niya oh. Lisang kay sila ani. Sa Thailand ani nga the best ni. Mahal kay ni. Hi. Kung gutom pa lang kuno ako rin ning gilamoy. May gani eh busog kay ko karon ilaza na to ni kay labtan. Daw ni nako tong tigumon na to. 1. My goodness, si vlogger nakahipos gyud uhot nga 5 kasako. Ananing kamot pinitang ay nakaw lipay na kay mga flowers ani. Sa Jolly, Lord Jean, pasensya na gyud mo. Anong wala mo diri karon? Libre na untang sakay oh. Tambo kayong bulak aning mga uhot. Ihanga ko. So ato na pud ning ikarga. Alam mo, puro siyuta, bit-bit.
ba? Wala lagi gari isir giruwin karon ay. Kanang isa ko na yung kauban. Isa, iro. Ano wa puno mo gitangtang? Wala. Sana all na wells. Waan, sabi. Unito din na nimo sa imong kamot. Yakay. Primero nga putulan eh. Kaning uan. Isa buan. Taas ramang ito. Wow! Woohoo! Ang pamuan. Yahay, yahay yun. Ay, hintaw, nganong piti man ning bugata lisin. Mo lima? Oh. Ako wa man to na puno tanaw. Isa ka lang daan naruwa na tay trabaho. Dili daw ipasaka daan. Tanawa akong ilong. Medyo nilisngag. Saman. Maglantaw ta dito sa kuan basakan. Only March nang sa green man eh. Ay, maring putla ng mga green. Oh, ibabili ng nagkuan. Itorta mo diri sa basakan pero kuan man may tubig karon. Tora sila oh. Maong na ay mga uhot diri kay kuan man basakan. Oh. Ulay tubig, hubas. Dayon inyo ra ning pakuanan re. Ah, ug muliho kamo dayon tanan. Aw. Lagi nindot kayo. Kastang lamia sa hangin. Oh, laag diri ka na magluto ta. Ami kay maglaag diri na magluto-luto naman ka kay dagang kahoy. Ay dagang man kahoy ani daplin ba silong ta magluto ngay kung tutog man. Ay, welcome to my farm. Oy, sa gyud town. Hoy! Ayaw na mo palit gatas, hinaog! Ang hak-hak ko'y habog kayo. Ito ay yellow nga butong, oh. Yellow nga butong. Yay! Na, magi-fans. Na, mantingay daan na. Daan na ba? Ay, dangdani. Alayo, apog ayo. Ang problema. Butongers. Lagubo ng butong. Tinggag matuya. Kabutong ragyo din taon si Ruel. Ano po? Maring thank you. Kayo rin. Ay, wala sa plano. Pero grabe, sulit. Hindi ko si Ikuan nyo ha? Panpan yun. Kami guys. Manguli nami. Gitsa ra pa ng lisil ganina. Manguli na paita ni pagkauli ah. Nagdapag lungkay ni. Bimo sakay na ko, plaster na ko. Sige na. Okay, kay murag huot ng gid kay mi. Di ka mo ba na mo rin? Uli na mga person. Nagdaguhot, gadag langkay. Bye, thank you Mareng. Thank you. Kaluoy sa among bata.